Gihangop karon sa Tau Gamma Pi Fraternity ang pagtahan sa ilang mga sakop nga nalambigit sa kamatayon ni Ronel Baguio niadtong Disyembre sa miaging tuig. Si Baguio namatay human gipaubos sa hazing pinagi sa pagbunal sa mga sakop sa Tau Gamma Pi Fraternity. Matod sa Council Chairman sa Tau Gamma Pi Fraternity Cebu City nga si Ronel Telibangco nga makaayo sa ilang grupo ang pagpatimaw sa mga suspitsado sa pagkapatay ni Baguio aron di na maduhig ang tibuok fraternity sa hitabo ni Baguio. Gihulagway ni Telibangco nga usa ka subo nga hitabo ang isang puta ni Baguio. Gumikan kay gidili na gidunta ang pagbunal isip initiation o hazing sa ilang mga bagong miyembro. Apil na ang ubang ginadili nga nalatid sa Anti-Hazing Act of 2018. Apan gumikan sa kadaghan sa ilang mga miyembro o chapter, hayan di gyud nila usahay mabantayan ang tanan sa pagtuman sa balaod ubos sa anti-hazing law. Kuan kay sila mismo nakakitabuan na naagi some leader ato namo nga nakaibaw gyud ana nga mao to na hitabo, pero to gipasurrender sila kay kuan man na siya kanang that is kanang kuan mo gunang kuan labi na kana namatay dako kayo kanang kaso niya, even kami dili gyud mi kataguan na nila kay mao to sa giingon nila nga kung the more na mo taguan is the more sila pangitaon jud sila, so kung pananglitan og mga dagko na like NBI na mo dakop sa ila ha. So ana dili gid basig kinsa na mo wala man ko kay no one is above the law lagi mo lagi ingon na mga kami law abiding citizen mi kung pananglitan law abiding individuals mi, so kung pahitan niya na amo ng tabunan, so dako kayo nagkaso di ba madamay gimitan na. Agi og pagpakita sa ilang kaseryoso sa pagsunod sa balaod kalabot sa Anti-Hazing Act of 2018. Usa ang Tau Gamma Pi Fraternity sa mga nipirma sa Pledge of Commitment tali sa mga fraternity o sa Cebu City Police Office kalabot sa hingpit nga pagwagtang na sa pagbunal isip initiation o hazing ngadto sa bag-o nga mga miyembro. Naglaom si Telibangco nga di mangigi ang ilang mga karaang miyembro nga di na moagi sa pagbunal ang mga bag-ong miyembro sanglit mo na kini ang nalatid sa balaod. Kung ugaling aduna gihapoy mosupak niini, hayan sila usab ang posibleng atubang og tukmang kaso sama sa nitabo sa kaso ni Ronel Baguio og di na ang tibuok Tau Gamma Pi Fraternity gumikan kay sila isip mga kadagkuan sa fraternity di gyud mo tolerate sa maong mga matang sa pamaagi. Naamo jud ang mga iunan nga storya sir, dili man gyud na mawagtang, pero mao na giingon nga dili ang balaod mo adjust ato. Okay. Kita gi mo adjust sa balaod. Mao ra gyud sir. Naglaom ang hepe sa Women's and Children Protection Desk sa Cebu City Police Office nga si Police Captain Galil Nacario nga unta barugan sa mga fraternity ang ilang saad sa kapulisan aron di na masubli pa ang nahitabo ni Ronel Baguio. Aron pagsiguro niini, gikatak na ipatawag sa kapulisan ang tanang fraternity kada buwan alang sa usa ka panagtigom aron ma-update ang mga members, mga chapter leader ug ilang mga aktibidades sumala ni Nacario. So, updating of members, updating of chapter leaders, para makabalutag, kinsa pod as ginakaingon na ni Sir nga, daghan kaayo sila. So, even though daghan, doon na may way, di ba? Doon na way of controlling and regulating and knowing their activities. So, appeal pod na not only for the Tau Gamma and all other members of fraternities, organization of clubs, appeal po na siya sa amo ang gi-monitor nga ila jud ning ang tinud-on ang pledge of commitment nila ani nga anti-hazing law nga dili nila ma-violate ang mga provisions nga naani to avoid further eventualities nga ma-happen in the future. Karong si manhagi katakdang upasaka na og kaso ang kapulisan sa mga responsable sa kamatayon ni Ronel Baguio nga mga sakop sa Tau Gamma Pi Fraternity nga may kalabutan sa kalapasan sa Anti-Hazing Act of 2018. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.